Nabisi jud kayo ko mga kabisaya mo nang dugay-dugay na ko walay laag at the same time dugay-dugay na sad ko nga walay uploads diri sa Madam Bisaya. Hello mga kabisaya og welcome sa atong another vlog karong adlaw diri sa Cagayan de Oro City. And for today's vlog, mga to kita sa isa sa pinakabag-o nga cafe nga ga-open diri sa atong syudad, mao ang Hulak Cafe diri sa Subida. Dali ra gid ninyo maadtuan ang Hulak Cafe mga kabisaya kay daplin ra gid siya sa dalan og it is located at Tagwanao. O gitawag siya nga Subida Place kay kabalo mo siguro mo say meaning sa Subida, pasaka nga dalan, di ba? O ngayang location nagit siya sa pasaka gid nga dalan. So ali mga kabisaya og atong tilawan ang ilang mga lamian nga mga pagkaon diri. Sa pagsulod nako sa Hulak Cafe, nakita nako si Tita Susan, of course the owner and the mother of our very own Mark Bautista, no, isa sa Studios Pride nato diri sa syudad. Vlogger po siya. Guwapo kayo mong daughter-in-law, tita. Wow, sinubana. Oo, ga. Wow. Og dili na ta magdugay-dugay mga kabisaya, mag-order na kita kay gigutom na gyud ko og gusto na jud ko mutilaw silang pagkaon diri. Og mo na lang menu mga kabisaya, no, na ay barato na po'y mahal. So we'll see kung worth it ba nga tong gibayran dinhi. Og mo na mong gi-order 1 coffee latte, 1 homemade iced tea, 1 carbonara, and then 1 special sandwich nga sila gyud mismo nag-bake sa ilang mga breads dinhi. Grabe kayo ka amazing mga kabisaya, kay ang ilang bread sila ra gyud mismo ang nag-bake. So, worth it gid siya, very very worth it. Og una gyud akong gitilawan ang ilang pan nga ilaging gipahinambog diri nga sila gid mismo nag-bake og in fairness gid mga kabisaya, no. Grabe kalami, dili kay siya tamis. Dili po siya murag na siya lahi gid nga texture gid sa iyang bread nga which is I find it authentic gyud nga only at Hulak Cafe ninyo makita. Dili kay ko fan og carbonara mga kabisaya, but kaning carbonara sa Hulak Cafe lami gid siya, no, sa way pagbayas-bayas. Mao ning one of the best seller gid ni kay sakto ang ka creaminess, abunda og sahog og ga-complement tanan ang iyang taste. And next sa akong list, mao ning ilang special sandwich mga kabisaya nga sila gyapon mismo ang nag-bake sa bread. Na siya toppings nga crispy potato or mojos, tapos ang iyang palaman sa iyang bread na siya ham, lettuce, cheese, and tomatoes. Pagka-serve pa lang gid ani ilang special sandwich mga kabisaya, medyo na nabalaka ko, no, kung unsaon paghurot, kung unsaon paggangak, o unsaon pagtulon kay grabe gid siya kadako og servings mga kabisaya. So sa price pa lang niya, no, nga inana kadaghan, inana kadako, very very worth it na gid. Labaw na kay ang bread, sila rin nagbuhat, very homemade, plus lami pa gid, total gid, no, grabe ka lami. Sa way. Additional lang. Ito na mag-guys na ang oras mo. Next. Ito na mag-guys na ang oras. Og after 48 years mga kabisaya na human na gid mig kaon, no, og naapagid sobra. Grabe kadaghan namong gikaon karon. Og unsa pa man yung gihilatan guys, unsa pa man mga kabisaya, kung nangita mo sakto nga place, saktong ambience, saktong price og overlooking nga palibot, well, diri na mo sa Hulak Place mga kabisaya, no, kay aside sa ilang ground floor nga makita na nimo, no, overlooking na kaayo, unsa na lang ka sa ilang alfresco which is the second floor nga makita na gid nimo tanan ang palibot gyud, apil ang Tagwanao River. And so what are you waiting for, Cagayanons? Anhin na mo diri sa Hulak Cafe. Worth it ba or dili? O try ninyo ang ilang mga sandwich gid guys, ilang mga breads, ilang klase-klase nga mga breads kay for sure gid na maganahan mo, no. Ganahan kay mga diabetic ani kay dili gid siya tamis mga kabisaya.
O ang worry ninyo kung nabay parking area or wala, well, worry no more. Kaya dako kailang parking space diri mga kabisaya. So ali na mo, ug itry na ninyo ni dinhi. Hulak Cafe is located at Tagwanaw, Indahag, Cagayan de Oro City. Opens Monday to Sunday from 8 a.m. until 9 p.m.